Hi guys, it's me Gids King Ayon adlaw karon nga unsa ra adlaw ben? Lunes, Adlaw Pizza City. Ay Lunes Pizza City adto pa si Kevin kay na nakahinumdum pa unsa ra adlaw. Unsa karon di ta ko mag-vlog karon nga request man lagi si Kevin kay magpa-appeal lagi ko sa siyang vlog. Gaunsa ka Ben? Kakasog tubig. Gakaos og tubig si Kevin dire sa boarding house. Na, unsa madaog din na nimo? Oh. Dalawang container, dalawang balde. Tingin nga. Grabe, Tagalog pa jud. Kusgana jud ka kadyo bin oh. Damo balik pa kare. Oh. Sige Ben, kay musikat ka Ben. Oto si Kevin, magkabo rag tubig are. Doon sa umutaob da mulangoy na puna mura na po nagsyukoy. Syukoy nga balyena. Hunas manggodari. Hi guys, welcome to sa Bohol. Unsa ni nga Bohol? Unsa ni nga city? Cagliari Street, Tagbilaran City, Bohol. Kanang gaunsa makakaron Kasawsog tubig. para Para iligo, para panglaban. butan di ka kaayo di ay. Oo. Yes. Ginawa ko. Pasayaw, pasayaw. Mayan. So, subscribe ko ni Bing kay para kasi may mga na cellphone diha. Sa nahaluan naman na og parat. Tubang ba? Tubang. Damodong na po kagloito na kay mo palit og emperador. Oo. Sige ra kakahubog. Oo. Ta. Mas gana ni Kevin no. Mo kinamatsuhan. Tarahing lupad ng si Kevin. A few moments later. Balik na po si Kevin. Padakaan kay Hi guys. hi guys. Ina ba? Hi vlog. Welcome to my guys. Kapila naman na nimong kabubin. Terus totoy ka. Kahisgot og email. Tapos makmak email na.
A few moments later. Na may luda mo nita. Dito rin. Gamitin og email. Yawa lagi. Ingunong nag-istorya. Ingunong nag-istorya. Ito na po si Kibi nagbaguod na pod. Nagbaguod na po si Kibi nung kabo. Saan na lumpok naman ni Ben? Ini available. Ako, pwede lang cellphone ko yun ba? Busy kayo? Nga na, kabutaan na si Makmak. Ang hugas. Ang liman, balik ka na isang gihugasan kina. Gasinaw-sinaw. Tapos si Kiben, giganahan man ang ukabo. Kay i-vlog man lagi kuno si Ja. Muna gabalik-balik ukabo, bahalag. Isang adlaw siyang kinabo.